and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Madalin! Madalin! Unsa ba? Ayaw ko po. Unsa ba? Madalin! Maunay na yun. Kung dili ka gustong pagkawon ko kining patilinaw na asawa o pasaksihon ko sa buhaton na tong duha. My name. Madalin! Oh, good boy. Ay! Ay! Hey! Ed! Gigalitan ko ni mong tukmod! Nilihok si Mary. Hinungdan ka gitukmod ko ni mo? Ha? I'm sorry. Okay. Wala ko tuyo Nakalitan ako. Abi na ko nakamata siya. Sorry. Sorry not accepted. Kinahanglan ka mamawi kay sakit ang akong sampot, ha? O kalit nga na paong ang akong gana. Sorry hit me. Make me on fire. Kanara day. Dali. Ay! Asa ko ni mo, Dad? Sa banyo. Mahimor ka magsaba-saba dito. Dili mahimo din kahit tingalig. Magkamata si Mary. Oh, pwede na sa siya mo join. Unsa na? Tinuod. No way, ha? No way. You're mine. Oh, shit. I never thought na mawadaan ko sa panuhod. Babe, I'm sleepy na. Matug na taban. Ihignadan ko sa imong kama. Babe, dili mahimo. Then, asa ako paingon sa akong lawak. Kay nagkurog ng akong tuhod. Dili na ako makahima sa pag-abot dito. Tingalig may makakita na to. Alas 3 na sa kadlawon. Wa na'y magtikaw-tikaw sud sa mansyon. Masaalsahan ako paingon dito, please. I'm too tired to walk na. Please? Makadili pa ko nimo. Napahilo na nakadinis mong kama. Malako na ko balik. Stay. Babe, Please. Gusto ko matug nga magakos nimo. kamay pag-antos na lang, babe. Ug matuman na nato ang atong gustong mahitabo sa atong relasyon. Mahimo na nato isinggit sa tibok kalibutan nga ako ka ug imo ko. Pwes, buhatan na sa laping dali. Dili mahimong dali-dali ako siya. Kinalang mas musalig pa siya nako. Ano lang? Tingalig ma-in love ka niya, ha? Oh my goodness. Ug ibahilote ka niya? Who knows? Basta pag ganahan ka exotic na dakway. No way. Dili mahitabong ma-inlove ko ni Mary. Kay ikaw lang ang akong mahalon hangtod na sa akong lubnganan, Madalin. Aww. Kalapad sa akong hain ko. Miyasa kong tapat si Cesar. Kun mao, ni ami sa iyang lawag. Sorry, Happy. Nakatukan ta ka. Uwa ko matahong nga mahubog baday ko sa gipainom nga wine ni Madalin kagabi. Mamawi ko. Musay ko sa pag-ato sa kusina.
Basin pag nagmata na si nanay. Nay, Oh, Mary. Kasayo ko ni mong nagbata. matultol gid arong oras ang akong mga mata, nay. Naanad na. Sagad gud. Mugi kan magud og sayo si Lolo paingon sa umahan. Og kinahanglan nga makadigamon ako sa dili pa siya mugikan. Gusto kang mga pi. Mahimok pa? Nga nung dili man. Akadiyot ko tawan ta ka. Ako na, nay. Ako na anak. Lingkod na lang diha. Salamat, nay. Nay, mahimo bang manghilabot ko din sa kusina? Gusto na kong lutuan si Cesar. Oo ba? Ano di man? Salamat, nay. Tabangan tasap ka sa imong mga gimbuhaton. Aron mas madali ka. Dili ka na kinahanglang maghago og maayo. Pasagding tabangan ta ka sa tanang gimbuhaton nimo dinhi sa mansyon, nay. Okay, gopasa na. Samtang init pa. Salamat, nay. Si Lolo ka karon dito sa payag. Kumusta na ka siya? Nagkapamainit na ka siya? Sinunog nga bukas ang paborito namong kape. Unya, parisan sa itlog nga may daghang tamatis. Ug dayon, buwat nga sinok pa nga ituslob sa suka nga may sili. Giatiman ka ni Lolo karon ang iyang kaugalingon. Mary, anak. Buutan ka. Dili ka ang tuntuhon. Nay? Palayo. Ha? Palayo samtang mahigayon ka pa. Naiwa ko magkasapot. Mukha ang imong mga mata. Dili tanang makita ni mo tinuod. Nay? Kung kinilang ang kanunay ni mong gamiton, dali ka kaingling lahon, Mary. Busa gamita lakip ang imong utok, ug dili lang ang imong kasing-kasing. Nay? Nay, naglibog ko sa mga gipanulti. Pamati. Kung may papel... Josefa! Ang akong kape. Na, senyor. Sige, Mary. Kutawan ko na si Senyor Paustos yung kape. Kung naibuot ka lutoon, alang ka Cesar, sige, buhatan na lang. Ako na likod og kape sa Senyor Nay. Ako na lang sa hatod niya. Ayaw na. Ako na. Oh, sige, Nay. Senyor, diyan ang imong kape. May sugo ka pa ba? Wa na. Kung mao mo balik na kuskusina. Unsay mong gisulti kang Mary. Oo ha. Wa? Kung wa pa'y kumabot, unsay sulti mo kang Mary. Oo, senyor. Wa? Sige. Tuan ko ikaw niya na, Josefa. Sige, senyor. Josefa, Senyor, pila ka tuig ka na bang nagserbisyo, boss nako? 28 ka tuig na, senyor. 28. Gusto kong tuhuan nga suda ng mga tuiga. Nakaila ka na gyud sa akong batasan o pagkatao, Josefa. Senyor, Sayod ka gyud nga kontra ko kayo mga tao nga musupak sa akong gusto. Labaw ng kontra ko kayo ang mga traidor. Paminaw na ako, murag. Distansya karagi ka na ko, Josefa. Gusto ka bang mupadulog balik sa akong naimutangan? O mas gusto nimong mabati sa uban ang buot kong isulti ka nimo karon? may anak ko si mong tungod pag-usap, senyor.
unsay bote mong isulti. Wa. Ha? Senyor, Josefa. Ayaw pagdahom. Kadako kayo ko gusto nimo kaniadto. Nga dili na ko makahimos paghipos nimo. Kung may buhaton kang makapapuling sa akong mga mata. senyor, Kay ang puling kuhaon gayud ka na gikan sa mata. Pero dili na makasambol. Dili ba? senyor, Nan karon, Josefa. Unsa taman ka? Kaabin? O kaaway? Please, choose wisely. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!